Okay, mga kaabtik, advance Merry Christmas sa tanan, no? So amo ading kinasing-kasing nga pagpasalamat sa pagdonar ni ining napulo kasin, duha ka bandol nga kukulamber og duha ka kilo nga 3 o 4 nga lansang og isa ka kilo nga lansang nga umbrella, no? Gikan ni Kagusok. So daghang salamat sa Easy Mini Mart Hardware nga naa nahimutang sa Nueva diha sa Tiangge, mga kaabtik ni Sir. Daghang salamat Sir Dudong sa imuhang gift ni ining Mr. and Mrs. Katilo, no? Og daghang salamat usab sa 3SG, no, kang Madam Chavi Renewa. Madam, ang Ginoo magabalik kanunay sa pinilo-pilo nga panalangin sa imuha. Daghang salamat. Daghang salamat. Easy Mini Mart Hardware and 3SG Hardware.